Ah! Puta! Lugidaan mo kanimo! Oo! Yate! Ah! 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 Yate! Ah! Anong gibiyaan mo kunimo? Yate kagang. Oh, Scarlett! I love you, Scarlett! Ay! Tama-tama gini akong tagay ba? Tunga pa oh. Asa mga pre? Apso na to atong kumpare. Kay hubog biya to ha. Oh no. Gibian to siyang uyab sa Scarlett ba. Balik pre kay. Lakit ako manog tagay pre. Gita naman mo pitchil pre. Sige pero sige balik na lang ko niya kay. Ulat lang ko nito ha. Salamat. Okay pre. Pre! Anong tagay? Ay! Pre! Ay! Pre! Saan mo rin katawag-tawag bro? Scarlett! Pre! Ikaw na pre? Ali dere! Kaya po ni eh. Pre! Dali, magdali! Ang tubig ni mo ba nabilin? Dili, di ay? Oh. Yati, tingala ko nga. Muto nga, bunda ko, partingala nga, di makaya. Nganong gibiyaan man ko ni mo pre? Ibiyahan ko sa mga mari ba? Ah! Sige ra mo gagtagay good. Wa mo'y ana-ana oh. Kasi wala na. Tagbo na mag-isag birada na ako gani. Sige, may ana-ana. Sabay na lang taan ni pre. Ta, sabay ta. Ano ka malakaw? Ikaw, asa man ta Tabi sa mga to? kasa. O nya, si Birds Baldo dito. Pasagday na to. Hubog na kayo to. Lubog to, lubog. Pare naman. Oo, di ka lang nauli. Yeah! Pero bakit sa akin Mo lahat ay sinisese. Oo! Ate, tapayan mo ano pre? Kalayuan mo ito na abtan. So, mas maayo mo na itong gibuhat. Mga tabang tas ubang tao ba nga wala gilay nga mga may tabo diri na Ay, baka may ron pre. Gapos, diretso klaro kay ni ron. ay dili sa tubig so gapos. Sa Saban. tuwa ni kanang dili magpatuos at tuwa. May right mata nga ato silang kapuson ana. Ana gyud pre, bilit kay kuno pre. Tadit sa ta. Sa gani ka dire pre, kapitan? Dili. Pulis? Dili pod. Tanod. Ano di ay? Di preso na tagarubing nato natin masugatan ng mga hubog. Iskol kayo pagkahayagang langit no? Gani. Dugay tagay pre ba? Saan man ito ni? Gani pre no? Tamang itatagtagay dito pre. Kita lagi tagtagay karon. Fights na. Pre naman. Oh, di ka lang nahuli. Pero bakit sa akin mo lahat ay sinisisi? Pre. Mong iniimbento. Pre, tanway pre. Iniimbento. Puro lang di naman ang gino. Okay. Isama mo. Pre, kami ni. Gani pre. Kinsa man na pre. Ang boto kailan na. Isama mo. Ba kami? Baldo si Gaspar. Ay tama, ikaw may itong nangotog manok at balay no. Puta. Kamu to kamo? Oh, kami to. Kamu lagi to. Putang ina, sila dito di ay. Mga tawanan ni. May mga ayaw ni. Naot manok. Pre, batay ka? Binakog. Linaw na kaya itong barangay diri. Kaptol rin sa ulo ni mga tawhana ba? Unsa na may mga tawhanan ni oy? Binakog tinuod na nga peaceful na itong barangay. Saan mo nato ni pre? Dali rin ni pre. Ato sa nidulo na itong hinayog istorya. Oh, mas maayo gina pre. Tinaro nga istorya good nga madawat sa nila nga limpyo pag deliver na to ba? Sige. Tara. Pagdulod. Amoy na nga big manok. Pre. Unsa may mga tawanan ni? Ano na pre? Unsa may problema ninyo? Unsa mo dong? Kabalo nga bawal na? Unsay bawal? Ha? Oh no. Ilimno na ba? Bastos ka dong ba? Say bastos. Kay, kita eh. Wala. Bisag pa. Kung siya undon karon ba? Dali pre! Pre, asa matong duwa tong kauban pre? Ganiyara na si Bat. Wa ka bantay. Dong. Si
Ba't naman ganitong duha ninyong kakauban kay dili gusto madamay sa inyong trabaho? Kuhaon na lang namo ning lungnik para wala na problema, di na mo maabot sa barangay. Saman, natagda na. Pamilya pa ba? Para dili na natamo i-blatter sa barangay. Kumbay na lang yung lungnik. Sugot mo. Pero wala na problema. Sige, hatagan na part. Murag bubog tapon. Sila na halal. Taon na na. Pre, hubog na po taron. Hindi na pala sila nakita matiwas na nag-inom. Kapit sila ito pong wao na ito na kay para natay tubig. Sige. Ay dong, amo na lang ni apilog kuha inyong pitsil. Kay hubog na mo. Say hubog. Oh, inyo ano na oh. Ay pagtarong po hatag mo Ay, hatag problema na. binastos. Ay kung Problema na. painita ba? Sa init. Init na rin mong lawas dire. Ikaw ay pag ano man na imo trabaho. Oh, napa baso. Bastos ka ba? Pre, si Batya pre. No! Kaya ako rin bahala mo. Kaya rin eh. Oh, sige. Pre! Bagi ko! Basta nang nagluko pa rin naman. Oh! Oh! Tara! Yay! Muli ta. Uy! Hindi ko. Ano lagi napit? Yan na, tiwasan inyo kami. Kami magtiwasan na. Yes, oh!